papi? Nagunsa ka? Barog. Nagbarog. Umpay. Ang umpay ta sa kanding. Nagsuot-suot sa kabanwahan. Ang mga pubring uyamot. Gidagdaog sa panahon. Og naa si Althea naguyod-guyod sa sako. Arita diri agi. Wa na gid tay laing kaagian, mga tuwad gid ta ni ani ron. Sige, soong. Sa kalibutan kita tan-aw sa gianan. Grabe. Gabi. Pilid kaayo ang agianan. Ana. Kupot rapi kupot. Ayaw kupot sa anugas. Anugas, ilistagngan. Ikaw si Richel. Og ako si anugas. Og unsay mahitabo nako anha nimo anugas. Og malaws ko. Malaws ka anugas. Damay-damay na lahat. Wow. Look at the view. The view that you look. You wanna reach?